Chair sa Local Finance and Appropriations Committee sa Lapu-Lapu City, muduso og resolusyon aron mahatagan usabong usbaw ang mga job order personnel sa City Hall. Kinihuman wa malakip ang mga JO sa nakadawat og usbaw niadtong buwan sa Agosto. Ani ang report. Usa ka tuig ng marshal sa Lapu-Lapu City Hall si Christian Mark Anib ug si Roy Jose Sanchez. Busa dihang gipatuman ang usbaw sa suhulan sa mga kawani sa City Hall niadtong Agosto, wa nila malikayi nga masagmuyo kay wa malakip sa gihatagan og usbaw ang mga job order personnel. Paano po suya gamay ana ba? Naamang gina. Amo wala pa. Hinuon, malaumon ra usab sila nga makadawat sila og usbaw sa mosunod nga mga buwan. Malipay kayo. Og na moabot ang among increase pero nag-wait pa man mi sa kuan gud ug kanon sa pa mo release among increase pero nay coming. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quizon, chair sa Committee on Finance and Appropriations, nga kun ang mga job order personnel nasagmuyo, sila uban ang mga regular o casual employees sa City Hall nakasinati usab og kalibog sa gipagawas nga National Budget Circular sa Department of Budget and Management kun DBM. Ubos ni ini, gipahibaw ang pagpatuma na sa first tranche sa updated salary schedule alang sa mga civilian government personnel ug nga retroactive kini sukad Enero 2024. Apan wa di ay malakip ni ini ang mga kawani sa mga local government units. So mao na diha ang kalibog kay gatuo sila na naa sila madawat nga differential. In fact kami nagsinami kwinta-kwinta og pila among madawat kay retroactive lagi. Karon mao na pagkadawat sa atong kuan local budget circular August 2 di ay nya dili pa gyud retroactive. Hinuon sukad Agosto 2, nadawat na sa regular o casual employees sa Lapu-Lapu City Hall ang usbaw sa sweldo apan wa malakip sa nahatagan og usbaw ang mga job order personnel kay kini ang nalatid sa local budget circular. Subay ni ini, gitinguha karon ni Quizon nga mopalabang og resolusyon nga mahatagan usab og usbaw nga 60 pesos matag adlaw ang mga JO sugod Enero 2025. Mao na siya ang atong gusto ipaklaro nga wala gyud nagbabag. In fact, kami sa syudad nangayo mi og pilay sa atong local finance committee og pwede na to ma-increase. Kay para dili pud sila mabiyaan ang atong mga job orders especially. Pilay pwede na to ma-increase unya kanus saan na to pwede sila matagaan og increase. Uban ni Godfrey Relian, Luan Merondina, Balitang Bisda.